Welcome to my vlog! Nabot lagi ka pare. Oh, siyempre. Sweet to man ta pare. Nya, kumusta ang biyahe? Ay, okay ra. Ikan mig naguya. Kasil. Baktas mi gamay. Naisabuy na po dito. Pag subida na mo sabuy pa ilalom, pak. Palit mig ticket. Pag sakay na mo sa mi subida na mo mig ilalom. Naabot mi diri. Pag daw na mo diri ganaw ko mo lang purma sa trino. Release. Release. Naisudad sa ilalom. Ituyok ko sa paribinan sa taas. Ituyok pa. 60 pa. Mas madami yung kinis ka. Ito hagyod. Binuo ko. Nalubat lang yung cellphone ko minasan. Oh, grabe masan. Mati kayo magsilbing ilalom minasan. Grabe. Yung sama ito magbuhat minasan. Grabe ito na nag-release sa train. Nag-cross ba mo? Nag-stiris. Pandamay. Padayon to niya minasan. Pare, katong ikanta sa naguya kasi ganina ba? Kita ratong na pa rin maglakaw, padung gabi. Oh, katuod madagdag uya. Pag usab nagsakay, unsaon na po na to. Mag-away kita itong dekada pa rin ba? Ay nga pala gasan. Pinakapalapag niya, may gasan na itong galana ba? Luloy sudad sila lo. Lagi. Litro ay aganan. Nag-cross ang puan. Pandamay. Grabe minasang. Grabe yun minasan. Patok minasan no? Swimming pool. Tubig. Asa sa exit pre? Umbot, pangita wakag buang. Parelax mo dito kadali minasan. Musaka mi sa taas. Sumuagi mi sa escalator. Pag uli mo agi mi ni higdanan. Magitaan na mong tibok naguya siguro yung nagana. So na mis taas minas ano? Ay panami na rin sa ubos minasan. Ibil naman rin itong mga ano, kanibil na. Kuto ilalom gini kayo nga mo pandamay. Usaka tas taas be. Ha? Pabidyo daw siya, layo magkikada pare. Lumsan ako siya sa taas minasan. Madto ta. Kami kasabot sa purma minasan ba. Ilalom gyud itong mga underpass. Misalali man kami sa kaning mga kaning lugar minasan na puro nagtrain sa ilalom minasan. Sa bandamay. Musaka pa mi. Kay naguy na kag mga skyscraper na giday diri. Mga gamay ra. Sila pare. Skyscraper ba? Sugoy. Pandamay. Kani Naguya Tower. Tuyo ko na mo minasan. Tokyo Tower. Wala mi ulaw kasabot sa purma eh. Ginoo ko. Pero ko sabot sa purma. Gikan mi sa Subway. Pila ka palapag. Pagsaka na mo dito sa ubo, Subway pa digha. Nahugli sa considered sa nabilong pa Subway ba. Grabe yun. Yun sa man nila pag-construct ni, oy pandamay. Mubalik na may ubos minasan. Nahigdanan na escalator. Bisingan na elevator. Nihayag man, pwede siya ulit. Hala, pilam to ka floor pa rin sila.
Sige, mautag substitution ni mo ilalom. Tara pa rin, magkuha na tayo pa rin. Apil ba na, may lapos ba na ni silalom? Lapos pa lang ulo na sa mga train. Nahuwang na. Tara pa rin, wala nang gamit pa rin. Wala lagi nagamit lagi. Oo man ni Abri. Ana daw. Ana daw ba? Wakliha daw mo Abri ba? Liyok lang dyan. Sige. Sige daw. Ano, pila ka floor ba? Tara pa rin. Na. O, tara. Roof floor. Ikimasyo. Roplor gyud ni ba? Diretso gyud ni sa Asa man ta? Asa may pisiliton na ni ikuan pala sa may pisiliton. ano siguro anong sikan. Gumiasay? Nane? 行き先ボタンを押してください。 Nasa pisiliton ni button bay. Butan daw. Dili. Masa ning R? Nara, basement. Ay, yeah. Bus terminal. Roof floor. Ground floor. First floor ata. Go floor. Di bitaw mi hunong adto sa slalom ni hunong. Ay, pandamay. First floor, bus terminal. Ay, asam? はい、バスターミナルです。Dire Ay, to. di iye. Dire to. Wala pos, wala to. Dili ta pala. Dira di hapon mi mo abot gabuang na pero basi maabot mi to silalom ba Ginoo ko. Minasan. Ako ihumhum ba? Yun sa may pagkonstruct minasan sa ubos ani minasan gasang-gasang ang matin silalom pila ka level ba. Unya namin dito kanina sa kasakan ni Stas. Di tanaw dito pa rin. Dira. Diri pa rin. Dito pa rin. Dito migikan. Sa taas atong tuminaka. Hindi minasan hanggang sa ubos siguro ni masan usap usabot nila shoot. Ginoo ko mga building minasan man naglibog na kung minasan yun mo pag-construct nila. Ginoo ko. Ikimasyo. So na po ani. Di pa rin, kanina pa rin barato, to 20 pa rin sa mani. Pila man pa rin. 300. Ay, may nagsimas. Muinom po giuhaw man. Ha? Muinom po giuhaw. Mukulit ka. Tadakimas. Muna pa rin. Ka-cute oy. Okay sa Jebay. Dito na ayan. Sino puno mixo Pluto ga. Kiyawa. Shisayなので、 Chisay ka nay? Ay. ミックスですと、これはsang Ulo kayo. Hai hai. プラスタックス。 Hai. Chisay. Mix mo na yan. Pokorimasen. Mungkin onegaishimasu. Hai. Hai, gomennasai. お待たせいたしました。ベリベリミックスです。 Hai, arigatou gozaimasu. Hai, kuchi, what's it? Hai, hai. Gomenasai. Narakuha mix na. Dugay-dugay pamili minasan, unya muli. Di na mini hapon. Pahangin ba? Tilawan sa buang
Minasan. No. Ay, gino ko sumpay naman ito kaninang. Namin lagi ka kanina, oh. Gawas naman itong. Ay, Diyos mio, kalibog ba? Katong park ba, libil naman ito dis gawas di ay. Oh. Yun sa mga pag-construct mo sa ubos ay grabe itong dakuha. Pandamay. Naguya Tower. Gwapo gisag kurma minasan. Liliyon sa sulod ha. Sa ubos misan man nag-cross ang sa station. Diyos ko. O ka, ano ako may walay picture, anong stylean.